Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita Kun muuli siya. Oh. Kaya nga naman di ay lula. Oh, dili man ka musulti na mo, lula. Nga naman gidi ay. Bahin ba ni Mama og Tito Grigi? Ha? Lula? Dudot. Husto ba ko, Lula Tansyang? Hilom, Dudot. Mao bala? Husto na! Hmm. Anong nilak man ka, kuya? Oh, uy! Asa kaya? Kuya! Asa ka? Ni, wa mamati. Nasa man tos kuya Dudot la. Nganong husto na, Miles. Ha? Oh. Noon sa man to, sa tos Lola Tansyang. Parehas man lang sila si Kuya Dudot, uy. Ano man to sila? Ay, kalibog bayan nila, uy. Di man masabot. Ay. Ay, Ginoo ko. Pagkauaw. Sa pagka-inosente ni Dudot, mahisabta na di ay sa tali ni Corina o Gregi. Diyos ko. Sa may dahil, siya'y mahitabo ko na kung isairan kini ni Pransing. Mamatay tingali ko kung iya kong basulon labot ni ini. Mao tingali kini ang mamahimong hinungdan sa akong kamatayon. Nganong mahilak man kakalit, kuya? Ngano day ka? May pungman lang ko nimo. Bawa dia. Bawa. Ngi, kulain. Masukot di ay. Mutan na ragani ta. Bawa ba? Uy, arte. Arte. Dili na tingali ko angay pangmangutana ni Bududod. Kay klaro kaayo nga may hisabtan ka na. Kay dako ka na. Og makasabot na kung unsang mga panghitabo sa palibot. Pasaylo ako, apo. Kay dili unta kini angay nga mahitabo. Lulatan siya. Husto na sa imong paghilak. Ayaw kong pakita nga mag-ingon ka, ana. Kay maguol kong maghuna-huna. Ug makonsensya ko nga wa ko'y nahimo. Aron nga dili kini mahitabo. Maluoy ka na ko, Dodot. Salbahis ka, Gregi. Huwag kay sama ka, salbahis. Anong milat man ka? Ang ibang hilaka si Francine, ngawa na matubag ang luwas ng mong panginahanglan, ha? Gikauwaw ko ang akong kaugalingon, Gregi. Gikauwaw ko ang akong kaugalingon. Damit! Mag-inis na ko. Elsa,
Kausan na lang. Greggy, no. Kausan na lang. Greggy! Mantigo ba si Francine? Tupahon na ka, Corina. Lipahin ko ikaw sa kalipay nga wa ikahatag ni Francine. Ginoo ko. Nakasaha ko sa akong bana. Nakasaha ko ni Francine. Huwag labaw sa tanan. Nakasaha ko ni mo. Unsay akong buhaton aron makalingkawas ni Greggy. Unsa man. Dako kining saha. Di santuon ka sa sinugdanan. Supa kini sa kong kabubuton. Ug nasayod ka gyud Ginoo gawa ko kinitinguha ang kamahitabo. Kaysa sinugdanan, gibuhat ko ang tanan nga malikay niya. Apan iya kong gilugos. Ug iya kong gidominar pinaagi sa paghulga ug pag-blackmail nako. Nga sayran niya si Francine sa nahitabo na mo. Dili ko unta buot na magpadayon kini. Kay dako kining sa. Apan sa pagdagan sa higayon, gidaog ko sa akong pagkatawhanon. Gidaog ko sa akong tawhanon nga panginahanglan. Maluoy ka, Ginoo. Pasaylo ako. Dot! Miles! Hoy! Dot! Miles, hain boy! Wa, pre, tingalis na nangapot. Ah! Wait! Siguro na. Ba't ko uli? Hagkay! Wa na. Diin ka rin nagpatayan ay. Bit time kay lubot. Hagkay! Nagkaroon nga umigaw ka si Francine. Pag ito'y kalibutan nga gitari. Hagkay! Ay, kinang, di ko yung makita. Dodot? Miles? Hain man mo. Dodot? Miles! Nangita kasi mo mga anak Oh. ko na. Onoy Tibor. Wa mo ko kakita. May abot. Uy, diha naman ko sunahan. Tantanaw sa ko mga binuhing kanding kung kaya na. Malantaw man ako din sa inyo, kisa tao. Wa pa ko kakita ni daw ko na. Mao ba, Noy? Sige, salamat. Pero nakitaan ko na ko si isyot nga din sa inyo di pala dugay. Ano, wa ba siya? Ha? Ambot, wa ba ka to? Matago. Mitago? Mr. Tibor eh. Kinig yung tigwang agyot. May gani kinagapalayo dahil ko silang kurina. O wa niya makita eh. Dahil iya kong ipakita. Ya, pasangil para bang tiguang. Nangita ko no sa iyong kandeng. Ilara, tets! Abi ka niya gwa ko kay bawa kay kurina ang iyong giatngan. Hagoy! Kaya namasin nga, makarelibos katong dana ni Francis yung asawa. Wa, gamay! Ay, goy, taos ko, amigoy. Tao na lang yun. Nga nung sama sa cellphone ni Corina. Nila ni Dodot ug Miles. Dili naman sayon nga makontak si Greggy. Sa iyang messenger o sa iyang number. Ug hangtod ron. Wa niya masin ang akong message sa iyang messenger. Oh, siya ka na may tawag. Si Greggy. Hello, Greggy? Oh, hello, Francine. Kumusta? Okay lang. Sorry ha, nga karon pa gyud ako mabasa ang imong message. Na silent ako ang akong phone.
May gatiman manggug kong gamay nga problema diri. Mao nga waray ko makaalinggat sa imong mga missed calls o inguman mga message. Okay lang, Greg. Ikaw pa. Og, mga igig og sorry nga nakadisturbo nimo, ha? Nanakalasadana. Disturbo ba, oy? Ikaw pa. Unsa? Usap na ito ang akong ikalagad sa namingawan kong long-time best friend, ha? Nagduda man kong may milagrong nahitabo diha. Ha? Unsang milagro ha, Sing? Unsang milagro ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!